giun ang sugilanon sa usa ka lalaki sa isla sa Masculin, Vanuatu. Kini ang sugilanon ni John nga nagauluhan. Walay kapagiyasan dinhi. Ang akong ngalan si John ug nagikan sa gamay nga isla sa Masculin duol sa Vanuatu. Didto ko ni dako napalibutan sa dagat ug lasang. Nieskwela ko sama sa ubang bata apan dili maayo nga estudyante ug kanunay gagmay ang akong grado. Bisan pa ni ana, ang akong amahan adunay yano nga damgo alang kanako nga makahuman lang ko sa ikaunom nga grado ug makakaton sa pagbasa ug pagsulat. Usa ka adlaw sa ikaunom nga grado, gipakaulawan ko sa akong magtutudlo at tubangan sa klase ug gilabay ang akong mga libro gawa sa bintana. Nabuak ang akong kasing-kasing ug nibati ko nga walay bili. Apan wala ko mawad-an og paglaom. Sa ulahi, ang akong magulang nga nahimong Seventh-day Adventist nagtudlo kanako og bersikulo sa Biblia. Hinumdumi ang adlong igpapahulay aron pagbalaan niini. Exodo 20 bersikulo 8. Kana nga bersikulo nakapausab sa akong kinabuhi. Sa edad nga 13, nagtuon ko sa pulong sa Dios pinaagi sa usa ka pastor ug nagpabautismo. Ang iyang pagampo mao ang paghangyo nga gamiton ako sa Dios. Ang Dios adunay plano nga puno sa paglaom ug kaugmaon. Dili lang alang kanako apan alang usab kanimo. Ang 13th Sabbath offering karong quarter makatabang sa pagsuporta sa mga proyekto sa maayong panglawas alang sa mga kabataan sa Solomon Islands ug Vanuatu. Daghang salamat sa inyong madagayaon nga paghatag.